biblical laws nato nagasulti ni ana nga tungod sa kada ika 19 kaadlaw gikan sa pista sa Pentecostes sa ulugon ang solemnidad sa Sacred Heart. Ngadto na sa amahan sa lungsod ang Mayor Junjun Oy, uban na sa mga opisyales sa lungsod, mga opisyales sa atong parokya, uban na sa atong Padre Cura o sa atong kauban nga pare, no, sa kanatuntanan nga mga binunyagan, mayong hapon. Makayong kita nga niining kahapon na karon atong masaksihan ang makasaysayanon nga hitabo sa simbahan sa Liloy. Nga diin kining maong pagpanalangin sa pundasyon, nga diin pagatukuron ang bag-o nga simbahan. Usa ka simbahan nga diin ang tinguha dili lang sa pagpadako niini o pagpaanindot niini, pero labaw sa tanan ang tinguha diin ang gugma sa katawhan niining maong dapit, mutubo ug mulambo, ug ang kahingpitan niini ang damgo nga gitinguha nato, siguro tawhanon, pero usa-usab ka tinguha nga modala ka nato sa gitawag kalipay, or it could be the joy and the pride of the people of Liloy. Mao nga usa kini ka historic nga hitabo. Karong adlaw ang atong simbahan, no, daga sa ulog sa pista sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Pero karon usab nga pizza kung atong hinumduman, mao gayud ang naanda natong pagsaulog sa pista ni San Juan nga magbubunyag. Ang liturgical laws nato nagasulti ni ana nga tungod sa kada ika 19 kaadlaw gikan sa pista sa Pentecostes sa ulugon ang solemnidad sa Sacred Heart. Ug tungod kay ang Sacred Heart karon natunong mag 24 bonga miingon sa mga simbahan nga nagasaulog nga diin si San Juan mao ang patron, nan ang 24 pagasaulogon ang pista ni San Juan, pero sa mga simbahan nga dili siya patron, nan pagasaulogon ang Sacred Heart og ang San Juan pagasaulogon sa 23. Now, nindot kayo ning maong hitabo nga diiniining maong diffusion matawag nato sa duha ka kasaulugan nato karon atong gihimo kining maong pagpanalangin sa pundasyon ni ining maong simbahan. Atong hinumduman kini si Juan, mao kani ang giisip o giila nga katapusang propeta sa karaang testamento. Igagaw kini siya ni Jesus. Si San Juan giisip o giila usab nga unang propeta sa Bagong Testamento tungod kay nagadapit siya sa mga tao padulong sa buhi ug uban kanila nga manluluwas nga mao si Jesucristo. He is the last of the Old Testament prophet at the same time the first of the New Testament prophet. Ug niya nang maong buhat gidayeg siya ni Jesus. Si Jesus mingon, hinumdumi kini, wala pa'y tao nga milabaw kang Juan nga magbubunyag. Pero, dunay pero, dunay sumpay. Apan, bisan kadtong labing ubos sa mga nagpailawom sa paghari sa Dios, labaw pa kay kaniya. Mateo 11:11. Gidayeg ang iyang kahalang don, pero duna pa day mas halang don ang nagpailawom sa paghari sa Dios. Kay diha sa bunyag, wala lang mang kita nahimong igagaw
ni Jesus. Kita nahimo niyang mga igsoon. In baptism, we become children of God. We become sons and daughters of God. Ug niini, tungod kay namatay man si Juan nga sayo, wala siya makasaksi sa nasaksihan sa mga unang tinunan, sama sa pagpaminaw siyang minsahe ug pagsaulog siyang pagkabanhaw. And John never had the opportunity, that extreme opportunity, honor of taking Christ in the Eucharist. Busa unsa diay kita, kabulahan. Nga, bisan katong labing ubos nga nagpailawom sa paghari sa Dios, labaw pa kay kaniya. Mga niining adlaw nga nagasaulog kita sa kapistahan o solemnidad sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus, ni anang kasing-kasing no, nga gidugsak, no. A heart that is pierced by a lance where blood and water flowed, no, nga diin ang blood ang dugo nagatimaan sa Eucharistia og ang tubig nagatimaan sa bunyag, din hinato makita nga ang dakong gugma, kinatibuk-an nga gugma ang tinubdan, maugayod kanang maong kasing-kasing nga gidugsak sa bangkaw. Mga dunay gaingon, no, the true symbol of love is not the heart, no. Dunay nag-ingon ni Ana, no. Kabantay ta panahon sa Valentine's Day unsa may tong ibitay, no. Heart. Pero giingon, the true symbol of love is not the heart but the crucifix, no. Alam-alam pud sa Valentine's Day crucifix atong ipanghatag, no. Di pun maayo. Kay nga, no, mingon man, because the heart misses beating, but the man on the cross never stops loving. And that loving ni anang maong gugma mao nga nagagikan sa kasing-kasing nga gidugsak, diin ang tubig ug ang dugo mibuhagay nga diin nagapadayag sa kinatibuk-an nga kinabuhi ni Hesus Kristo nga iyang gihatag alang kanato. Diha sa kapasayloan sa atong mga sala, diha nga ang maong sukway sukod nga gugma sa Ginoo gipadayag, usa ka gugma nga mihawas kanato gikan sa sala ug kamatayon, ang gugma nga makapausab sa tao. Mo nga niining maong historic event at untang mahinumduman ni anang maong dakong gugma sa Ginoo alang kanato, ug ni anang maong dakong gugma sa Ginoo alang kanato nga mudala kanato isip usak ka nagkahiusang katawhan padulong ngadto sa kahingpitan sa gugma sa atong Amahan.